Kinabuhi ang tubig. Apan lisod ang hunahunaon nga sa usa ka lugar nga napalibutan og tubig, ang mga lumulupyo walay mainom. Sama sa isla sa Hibitngil. Kinahanglan pa ang kwarta aron lamang na ay tubig nga mainom ug tubig nga magamit sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglanon. Ang mga lumulupyo sa Hibitngil nagsalig sa pagpangisda ug pagtanom para mabuhi sa pang-adlaw-adlaw. Bisan pa og kahibalo sila nga ang kawad-on sa limpyo nga tubig maoy ugat sa nagalain-laing sakit, ang ilang lokal nga gobyerno wala gihapoy pagtagad nga gihatag alang sa mga lumulupyo. Tungod niini, naninguha ang timbang nga makatabang pinaagi sa pagtukod og rainwater catchment. Tulo ka ba nga giapod-apod o ipagamit sa upat ka sityo? Ang labing makabenepisyo sa ining proyekto mao ang Hibitngil Island Farmers and Fisherfolks Association o GIFA. Ang timbang o ang GIFA nagkatibusa gayud sa pagtukod og community banga. Samtangan, andam na nga magamit ang usa ka 10,000 liter nga banga. Ang kahintang sa isla sa Hibitngil nagpamatuod lamang nga sa hinubusang kusog kita magmadaugon.